Makaigsunan, matag karunugon niya, makadawat kami o inyong mga pangutana. Happy Whispers Meeting Timog na kalibot. Atong tulumanon oras sa atong Padaran ko silang issue na walay kalabutan sa kawas. Magdesidir na ganita nga mo serbisyo sa atong Ginoo. Ang yawa, pangita o pamagi, mo-offer na mura-mura po o iya sa Diyos. Ang inahan kaya ariglaran ang napulog na mga anak. pinako kalimutan yun sa Ginoo. Nga ang tanang mga kalisod iyang isukli. Happy prayer meeting sa Tibok Kalibutan. Ang atong Anis Media Ministry, Cagayan City, makikaubang kaninyo ng pipila ka mga gutlo alang sa atong tulumanon oras sa atong leksyon. Mao kay ng panahon na atong i-discuss, i-detalye, o atong i-simple kaayo nga presentation aron nga kini masabtan sa inyong mga klase sa Sabbath School. Sa pagsugod, magapo kita. Gamhanan nga Diyos nga naka sa mga langit. Salamat sa among paglaom nga magihatag kanamo. Nga bisan pa nga nagpuyo kami ning kalibutan nga puno sa kaaguliyang ug kasamo. Apan imo ka manggipunumduman nga kami imong mga lumulupyo or citizen sa langit nun nga puloy-an. Panananginan mo ang tibok nga kalibutan nga nagasubaybay sa imong mga pulong. Uban mo sila, panig-una sa manginang pag-alagad. Kining tanan among pagadawaton sa ngalan ni Ginoo manluluwas. Amen. Sa dili pa kumupadayon mga kaigsunan, adunay ko'y very gentle nga pahinumdom, labi na kaninyong Sabbath School teachers. Magpresentar gani mo sa atong leksyon, ayaw gid mo pagsimang sa tumong sa atong lesson. Ayaw gyud. Ang mugayad kanimo ang atong title. Ang atong title. Mugayad na nato. So bisag unsa nga sa atong discussion wala og tuo, abante og atras, dili gyud ta mohawa ni anang atong title nga atong pagatunan. Kay usay makatambong magud ko nya dunay magdala sa leksyon. Naminaw ko, wala, yun may isguti ang bagong leksyon, naghimog iya. Likayan na ninyo, mga kaigsunan. Likayan ninyo. Kuhaan na lang ninyo, kaya nga atong tuyo na niya, ang unod na lang mo atong ipakaon sa mga katawhan. Karon igsoon, ang atong lesson 7, a heavenly citizenship. Ang langit nun nga, lumulupyo. Atong mga bata nung murag di kayo na magkasabot basta kay citizenship lumulupyo. Tanaw igsoon. Unsay ipadasig kanato nga mga residente madeta didto sa langit. Dagiyon dinhi ayaw kamog kabalaka sa bisag unsa. Apan ang tanang mga butang ipaagig pagampo ug hangyo uban sa pagpasalamat ug ang inyong mga hangyo inyong ipadayag ngadto sa Dios. So samtang niya pata sa yuta, di nato malikayan nga niya kita biktima sa yuta. Apan ang si Apostol Pablo biyain ang inyong kabalaka diha. Kung unsay inyong panginalan dad-a sa pagampo. Kay bisan pa man nga kita lumulupyo o citizen sa langit, niya pamanta sa yuta. Apektado pa ta sa kagubot o kaguliyang ninyo ta. Ang libro sa Pilipos mga kaigsunan puno og mga pagtulunan og mga leksyon sa kinabuhi adlaw-adlaw. Si Pablo naghatag ka na giya. Atong kinabuhi kinahanglan high moral values. Taas ang atong moralidad, ang atong kadungganan, ug atong itumong mahitungod sa atong kinasuukan sa atong pagkatao, ang atong pagkatao sa sulod.
Si Pablo mga kaigsunan, naghatag og mga sekreto unsaon pagkinabuhi nga malipayong kita nga mga Kristiyano bisan kita gilibutan og makatilaw kata og mga problema nining kalibutana. Bisan pa mga atong kinabuhi nga nagakahitabo. Naay mga panghitabo nga dili ta gusto nga mahitabo. Apan usahay mahitabo. Mao ni ang niapatas kalibutan mga kaigsunan. Apadi gyud ta magkaguol kay ang atong kinabuhi sa sulod adunay prinsipyo nga atong pagabsubayon nga dili ta maapektuhan nining kaguliyang sa kalibutan. Kay ang atong kinabuhi sa sulod adunay kusog nga gahatag sa Dios kanato sa pagatubang sa mga hagit nining kalibutan. Ang atong inner self, ang atong pagkatao sa sulod mga kaigsunan, kung kini atong mabantayan, atong maamuma, makahatag kini og kalinaw bisan pa man nga kita nagpuyo sa daghang makasakit og mga kagulaanan. Muna ang atong bantayan mga kaigsunan. Ugon niya, ang ato karon og sa umaabot, kaugmao na to ning kinabuhi adunay kamot sa Dios nga maghatag sa atong mga panginahanglan kung kini ato gyud nga gikinahanglan diha. Ang importante mga kaigsunan, dili tam isandig ang atong paglaom ni ining politikanhon nga sistema. Di nato ni isandig. Ako bitaw karon igsoon, di na ko ganahan maminaw ng mga balita-balita. Way klaro. Dismayado ko sa dagan sa atong panggobyerno mga kaigsunan. Dismayado ko. Kay kung atong isandig ang atong kaugmaon sa kagamhanan igsoon nga atong gipuy-an, mapakyasar kita. Kay di yun na sila makatubag ka ang ilang kaugalingon mo ilang ipatambok o gibiyaan lamang ang mga katawhan nga naglisod sa paginabuhi. Ingon nga kita mga Kristohanon nga mga lumulupyo sa ginharian sa Dios adunay mga pribilehiyo nga ihatag kanato. Apan samtang adunay mga pribilehiyo di nato malimtan na usay mga responsibilidad nga ihatag kanato. Ingon nga kita mga citizens sa langit, kinahanglan kita mo ay gitawag role models, mga paningingnan. Sa atong kinabuhi, may mga tao nga atong kanabang gihangaan na to. O kung atong itanaw nga maayo sila mo dumala, mo na, murag ang pag-apply na to sa atong responsibilidad, siya mo atong namodilo mga kaigsunan. Alang sa mga kabataan, ang ilang paningingnan role model mo ang ilang amahan o ganginahan. Gani ang influensya sa ilang ginikanan kung positibo mugiya kini mga kaigsunan. Alang sa pagpili nila kung unsay career o profesyon na ilang pagakuhaon. Sa balang kasulatan, adunay mga Bible characters nga nakahatag og influensya kanato. Wala man gyud nato sila ikatagbo, apan atong mabasa ang ilang makasinatayan sa kinabuhi og ato silang gihimo igsoon nga murag atong gi-idolize mga kaigsoon. Apan magbantay lamang ta kay ni apoy mahimo nga role model mo influensya pod. Ang media igsoon nga wa nagipulos. Gamay na lang yun ang mapuslano sa media. Gamay na lang. Magbantay ta, kay mga salida, unsa pa na diya makadaot kini sa atong kinabuhi. Sa panahon ni Pablo mga kaigsunan, wala pa may mga teknolohiya, wala pa may internet. Apan bisan pa na ang mga tao nag-atubang sa dili mao nga panig-ingnan nga mga modelo sa ilang kinabuhi. Ang
kalibutan nga gipuy-an ni Pablo mga kaigsunan, hilabihan kadunot, hilabihan ka-immoral, hilabihan pagkaduotan, wala agi kalahian igsoon. Sa atong kapanahon karon o galing lamang kay medyo moderno na high-tech na ang atong kapanahonan. Kini igsoon, kining daotan nga may influensya sa atong kinabuhi. Daan ra na kaniadto. Unya karon og sa umaabot muhatag kini og datang influensya kanato mga kaigsunan. Busa ato lang kuhaon ang maayong influensya og si Pablo mga kaigsunan atong makita. Kung atong mahimong model si Pablo, atong makita na si Pablo bisan sa mga tao nga dili niya igkasinabot, mingaon gyapon sila itong mga tawhana. Muhilak gyapon sila alang kanila. Gani mga kaigsunan, ang mga tao nga nakiglaban sa iyang pagtulunan, wala niya tawag nga iyang mga kaaway kung dili gitawag niya mga kaaway sa cross ni Kristo. Kita mo na. So walay personalan. O iyang naila, igsoon, ang cross mo lamang kini ang magabungkag sa mga baryer, sa mga dapit, na diin ang tanamag kasala nagkinahanglan og manluluwas. Role model kanang atong giila nga gusto nato nga magkakuha ta og sama kaniya. Busas Pablo nag-awhag sa mga taga-Pilipos nga atong hatagag pagtagad ang atong kinabuhi nga mahimo kitang maayong nga ehemplo sa uban. Likaya nato nga kita mahimong daotan nga ehemplo ngadto sa uban. Ang mga tao nga nagalimbong didto sa Roma, ginatawag kini sila nga mga tao nga wala magserbisyo alang sa Ginoo, apan ang ilang gatagag pagtagad ang kailibgon sa ilang tiyan. Ang ilang Diyos ang ilang tiyan. Busa, kay kita mga lumulupyo man sa langit, kinahanglan, laban lang. Busa mga kaigsunan, nagkadaiya ang mga katawan ng kalibutana. Ang mga tao nga niya sa kalibutan, ang ilang tumong kining niya sa kalibutan, mga bahandi, kadungganan, mga kabtangan, mga kaigsunan. Niyara sa kalibutan ang ilang tumong. Ang ilang Diyos, walay lain ang pagtagbaw sa ilang tiyan, mga kaigsunan. Apan alang ka na to, na mga citizens sa langit, mga kaigsunan, ang magabot sa atong kinabuhi, mao si Jesus. Gipakita ni Apostol Pablo, mga kaigsunan, nga kining atong lawas, gikinanglan nga kining atong idisiplina. Kining atong lawas karon ay balumang kita. Matakbuyan tagbalatian, magakaut-ut ang atong panglawas o gani musangkos kamatayon. Apan dili ta mabalaka nining tanan nga atong gibati sa atong mga balatian. Kay nganuman, pagailisang kini sa mahimayaon nga lawas sa adlaw nga mobalik si Kristo nga iyang pagabanhawon ang iyang mga katawan. Ug unya mga kaigsunan, ang atong kinabuhi mahimayaon. Nag-ingon ng Job 9:10-25-27. Nga bisan pa man hutdon ang iyang unod pagkaon sa maong ulod, apan gus iyang naglaom siya nga iyang igkakita ang iyang manunubos sa umaabot nga kapanahunan. Sa Lucas 24:39, nag-ingon mga kaigsuunan ang sinulat ng atong kaugalingon adunay magagunit niini ug atong makita kay ang atong pagkinabuhi dili na unudnon kung dili espirituhano na.
Mao ni igsoon ang kinabuhi sa mga tao nga ang citizenship ang pagkalumulupyo sa ginharian sa mga langit. Number 3, unang Korinto 15, 42, 44. Kining atong lawas nga madunuton, lawas nga masakiton, sa adlaw sa pagbalik sa atong Ginoo. Pagbanahon kini, og ang buhi nga mga abtan, pagailisan ang nabanaw og buhi nga naabtan nga mataro. Ilisan kini diha-diha sa lawas nga dili na mamatay og dili na madunuton. Ayaw mo gunaw na nga pasakaon mo ng taglangit, una ilisan ang atong lawas dili. Apan pag-ilis sa atong lawas, as is mo rin eh. Karon mo ni akong naong. Ha? Kamo mausab. Ang atong panagway, ang atong gitason, gibubon, ana, magpabilin nga mauna, pero ang lawas nato dili na mamatay. Unya hinay-hinay kini, hinay-hinay nga ma-repair igsoon sulod sa kalibok ka mga tuig hangtod nga ang estandarte sa Ginoo makabot nato sa panglawas mga kaigsunan. Busa igsoon, diha lamang atong paglaom ni Kristo. Ikaapat, unang Korinto 15:50-54. Walay unod og dugo nga makapanunod sa ganara sa mga langit. Nagpasabot nga ang atong lawas nga madunuton dili makaadtog langit. Ilisa na ni daan una makaadtog langit. Mura ang kahulugan diya mga kaigsunan. Kausalang kapag pamilok, ilisa ng atong lawas. Ang Kolosas 3:4 nagyon dinhi. Kung si Kristo aniya sa atong kinabuhi, kita igsoon magapasundayag sa iyang himaya. So samtang kita nga mga citizen sa ginharian sa Dios niya sa yuta, gikinahanglan nga atong kinabuhi magadanag sa himaya sa atong Ginoo. Padayon lang mga kaigsunan, kay katapusan nga kaaway sa mga tao, nga maong kamatayon, pagalaglagon ka na sa Diyos sa iyang pagbalik. Pag-ana ni Ginoong Hesus mga kaigsunan na wala ng lawas nga himalatyon, lawas nga masakiton, ilisa na sa lawas nga mahimayaon. Karong mga kaigsunan, di natamahadlok sa kamatayon. Kay dili lamang kiniigsoon nga ilisan atong lawas sa dili madunot, apan ang kamatayon, pildihon ka na ni Ginoong Hesus sa adlaw siyang pagbalik. Ingon nga kita, mga lumulupyo, niining yuta, ang atong pagkabanhaw, ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan. Dili lamang tipik kung dili ang atong kinatibukan. Naay mga panghitabo unya dito sa langit nga sa pagkakaroon di nato ma-describe mga kaigsunan. Busa na yun sa Apostol Pablo. Mga lumulupyo man ta sa langit. Muagi mong mga kasakit, apan. Magmalipayon kamo sa atubangan sa Diyos. Rejoice before the Lord. Iyon niya. Ayaw mo kabalaka. Bisan pa man yatak-yatakang kita sa nining kalibutan sa dagkang mga pagdogdaog o kalisdanan. Dili ta mabalaka. Kaya adunay Jesus na mo'y mag-aagak kanato. Busa, ingon ni Apostol Pablo, ang tanan natong kabalaka at tanan natong kalibog mga kaigsunan atong hunahunahon nga ang Diyos nagaamuma o nagtagad kanato. He cares for us. Unsa man ang problema ng kalibutan nga niabot sa kalisdanan, ang atong paglaom nagauswag tungod kay nagakadula ang pagbalik ni Kristo. Ang alkontraigson sa mga kabalaka o kagulanan, mao, magpadala ng tagpag-ampo. Pag-ampo nga adunay pagtuo. Mao yun ang sulba nato igsoon.
ang atong pag-ampo mga kaigsunan mao maghangyo ng yuta sa Ginoo. Ngayang dawaton ang atong mga pag-ampo mga hangyo kay ato karang giubanan sa pagtuo. Ug unya kita makapahulay, makabaton og kalinaw, ug unya ang atong mga hangyo may kalinaw na nato tungod kay ato nang gipadala ngadto sa kamot sa Dios. Wa na tay kabalaka. Ang kalibutan igsoon dili makahatag kini og kalinaw, ang Dios lamang. Tungod kay ang kalinaw daanang gipaniguro sa Dios nga atong mabatnan kay kinigasa man sa kinabuhi nga katapusan diha ni Ginoong Hesus. Ang kalinaw igsoon nga hatag sa Dios dili matugkad sa tawhanon nga pagsabot. Dili matugkad sa atong una. Kay nakabaton kita og kalinaw, kay daw sama na kita igsoon nga gigwardyahan kita sa mga sundalo. Mao na ang gitawag sa Filipos 4:7 nga ang atong kasing-kasing unahuna gwardyado kita mga kaigsunan ni Ginoong Hesus. Ang atong kinabuhi, the inner life mga kaigsunan, protektado sumala sa Filipos 4:7 kay gipasalig sa Ginoo daw samara nga mga sundalo mo ang nagabantay alang kanato. Busa mga kaigsunan, makabaton kita og kalinaw sa pinakasulod sa atong kinabuhi. Kay muhaom naman ang atong kinabuhi sa kabubuton sa atong Dios. Kay nagyon siya ang dako nga kalinaw, inyong mabatnan, kamo nga nahigugma sa akong kasuguan o wala kamoy ang ay ikabalaka. So, iksoon, mabatnan na ito ang kalinaw. Di natapas, magpahasol rin mga kalisdanan sa kalibutan. Kung kita nahigugma sa kasuguan sa Diyos, makabaton kita igsoon og kalinaw nga wa na tay kabalaka. Si Pablo igsoon, nagahisgot ni ining nagingon, ug dugang pa sa unom ka mga listahan, sa mga ayong batasan ug kinaiya, sa mga Kristohanon nga mga lumulupyo sa langit mga kaigsunan. Number 1, nga ang atong kinabuhi pulos tinuod. Walay pagpakaron ingnon.